Madugong Biyernes. Kinunot sa mga kamatayon sa siyam ka mga tao dinhi sa Sugbo karon lang gyud adlaw. Unahon nato kining sa Dakbayan sa Talisay, diin duha ka mga lalaki ang gipamusil patay kaganihang kadlawon. Ang maong mga biktima giingong nalambigit sa ilegal nga drogas kinagitutukan ni Chona karon. Ang gipamusil patay mao sila si Gabi Sabalones Gabisan, 41 anyos taga Barangay San Roque ug Mark Bacos Carnaez, 37 anyos taga Barangay Lagtang. Ang duha ka mga biktima napalgan sa sitio Ibabaw, Barangay Maghaway, din usa kanila ang gibaklid gamit ang cable tie. Matod ni Superintendent Marlo Conag, hepe sa Talisay City Police, nga ang duha ka mga biktima giingong nalambigit sa ginadiling drogas. Iyang gidugang nga posibleng karibal ra usab nila sa illegal nga kalihukan ang nagpapatay sa duha. Kung naalala nyo, may mga neutralized before na mga malaking din. So ang balita sa amin, ito yung mga tao na mga pumalit o yung nakatapult ba. Samtang usa ka motorsiklo ang na-recover sa kapulisan 150 metros gikan sa crime scene. Nanawagan si Conag kang Joriel Mingito sa pagpatimaw sa ilang buhatan ug klaruhon kung nganong naabot ang iyang motorsiklo sa dapit. Kinuha natin yung identity ng isa sa naging person sa bidder yung may-ari ng Suzuki Smash na motor na naiwan doon. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carrion, Balitang Bisdak.